Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Alsar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Lalawigan sa Sugbo, Mandawi City ug Lapu-Lapu City giklasify na nga GCQ. Cebu City ubos sa modified enhanced community quarantine. 108 milyones ka pesos nga sobra sa pondo sa SAP sa Mandawi City gikinahanglang ihatag ugma sa 15,000 ka mga beneficiaries. Mga naghinam-hinam nga makabitbit sa 25 kilos nga bugas sa pipila ka barangay sa Talisay City. PWD nga wag yun makadawat og cash aid sa SAP giingong nawadan sa maayong panghuna-huna. Kapin sa 200 ka asymptomatic positive sa Alaska Bambaling gibalhin na sa Barangay Isolation Center. Bagyong Ambo nagdaog panag sa kalit-kalit nga pag-uwan-uwan sa Central Visayas. Native artistic bugs in demand bisan sa panahon sa pandemic. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gitangtang na sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kung IATF ang mga dapit nga giilang low-risk category tungod kay wide mga kaso sa COVID-19. Samtang ang mga lalawigan sa Bohol, Negros Oriental ug Sugbo ug ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi gipaubos sa General Community Quarantine. Tungod sa nagsaka nga mga kaso ang dakbayan sa Sugbo uban sa mga dapit nga daghan gihapong COVID-19 cases ana-ana sa modified enhanced community quarantine. Si Chelo Valiana sa dugang report. Ubos ni ini gisanguna na sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kon IATF, EID, ang mga local government sa maong mga dapit nga mauna ang mupatuman sa minimum health standards aron masigurong luwas ang ilang mga mulupyo. Samtang ang mga lalawigan sa Bohol, Cebu, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Negros Oriental nalakip nga ubos sa General Community Quarantine. Nagpabilin sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Cebu City. Awhag sa National Task Force Against COVID-19 nga paligunon ang gitawag nilang T3 Management System for COVID Carriers nga nagpasabot nga test, trace o treat mechanism. Apan pahinumdom ni Duterte sa mga dapit nga wa na mapaubos sa community quarantine nga mogamit gihapon og face mask ug mosunod sa social distancing. A strong and resilient health system should be in place, like testing and tracing. Otherwise, this will likely prelude to resurgence of the disease. Bantayan ninyo kasi yung hospital, kasi yung kama na dadalhin ninyo, 5 na ang patay doon. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. Sa paghanay ning balita, moabot na sa 11,086
ka COVID-19 cases, 1,999 ka recoveries ug 726 ang nakalas. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Bisan pa man sa rekomendasyon sa Interagency Task Force, Lapu-Lapu City magpabiling ipaubos sa enhanced community quarantine hangtod mahuman ang rapid mass testing. Siluan Mirondinas sa report. Atol sa pagpamong ni Presidente Rodrigo Duterte ganihang buntag uban sa milangkob sa Interagency Task Force, gibutyag niini nga tulo na lang ka mga dapit ang ipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine human sa Mayo 15. Kini naglakip sa NCR, Laguna ug Cebu City. Ang tulo ka mga dapit mo'y labing daghang kaso sa COVID-19. Nagpasabot kini nga ang ubang mga dakbayan ma-downgrade na ngadto sa General Community Quarantine sama sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan alang kang Mayor Jonard Ahong Chan, maglisod pa ang dakbayan pag-shift ngadto sa General Community Quarantine kay padayon pa ang pagpahigayon sa rapid mass testing. Sayang kaayo na dili nato tiwason ang ato ang kining ato ang gipahigayon. Samana na magsulat siguro mi sa IATF, no? Mangayo mi og konsiderasyon kumikan kay kami mismo nasayod sa amo ang sitwasyon. Gibutyag usab sa mayor nga pipila lang ka mga barangay ang taas og turnout sa rapid mass testing. Sagad sa mga barangay, menos lang ang mga nagpaubos sa rapid mass testing. Gipasabot sa mayor nga dili nabuot sa lokal nga kagamhanan nga mobalik pa ngadto sa enhanced community quarantine ang dakbayan sa Lapu-Lapu kun ugaling mo downgrade na kini ngadto sa general community quarantine. Busa gihingos ganila karon ang pagpahigayon sa rapid mass testing. Manawagan ta because possibility is naay barangay nga dili magka GCQ. So katong mga barangay nga dili mo kooperar nya daghag mga cases, they will maintain magpabilin sila nga ECQ. Hangtod Mayo 15 ang rapid mass testing sa mga barangay sa mainland ug pagka Mayo 16 magsugod na usab ang mass testing sa private sector. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mandawi City moapod-apod sa laing hugna sa Social Amelioration Program na wa mahatag sa mga beneficiaries. Nagpadayon na ang preparasyon sa payroll sa mga mahatagan ini. Ang detalye ni Nico Serino. Natapos na sa Mandawi City ang distribution sa Social Amelioration Program KUNSAP subay sa deadline nga gihatag sa national government. Apan 95% ra ang na-release tungod sa lain-lain nga hinungdan. Namatay ang recipient, dunay wala ka claim, dunay mga discrepancy human masuta nga dili di ay kwalipikado, double listing ug uban pa. May sityo sab nga wala mahatag kay ubos sa lockdown. Matod ni City Treasurer Regal Oliva, tungod ini dunay sobra nga 108 million pesos sa pondo sa SAP sa syudad. Iapod-apod kini sa laing hugna ug mga adlawa alang sa moabot 15,000 ka mga beneficiaries. I have already signed in my staff by tomorrow to be complete in attendance because once the mayor decides that we will finish off whatever payroll we will be receiving by tonight, distribute mi dayon para lang mahatag gid nato ang kuan. Nagpaabot karon ang Treasurer's Office sa listahan sa mga beneficiaries nga gikan sa barangay ug aprubahan pa sa CSWD. Matod ni Oliva, kung may musupak man sa ngan sa listahan atol sa distribution, ang DSWD personnel na ang modesisyon ini. But there are instances nga naay mga tao nga jobless kay no work no pay, di na pwede kay part sa formal sector. So these are mo na nga distribute na nay taga DSWD tapad nay usa ka resident bingon nga namay trabaho. Erase. Automatic. Oh, nanagagaling yan nakadiyang pinaka oras. Sa pakighinabi sa telepono, matod sa City Social Welfare Services Chief Maricel Yu, nagpadayon pa sila karon pagpreparar sa mga dokumento sa beneficiaries. Mihatag siya deadline sa mga barangay kaganihang udto aron makasumiter sa mga pangan sa angayang makadawat sa 6,000 pesos. Kaya na pa mga nga sa mga apat lang. Kaya nasa lang taga-DSWD, nagtabang.
Nasa kato mga nagreklamo na evaluate sa disability na ang ay madawat ay lagi evaluate. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 279 ka mga nagpositibo sa COVID-19 sa Alaska, Mambaling, Cebu City, gibalhin na sa Barangay Isolation Center. Ani ang report. Ang Alaska Elementary School ang gihimong Barangay Isolation Center sa mga COVID positive sa Sitio Alaska. Mga asymptomatic ang nasoy mga tao ug obserbahan sila sulod sa 14 ka adlaw. Human ini ipaubos na usab og laing testing aron masayran ang ilahang kahimtang kung naa pa ba o wala na ang kagaw. Wala patay na dawat nga report gikan mismo sa DHW dito sa Barangay Mambaling. Doon na sa time midwife na na-assign po dito sa Barangay Mambaling na ubos gihapon sa City Health Department. Sa Pikas Bahin, gihan ay nausab karon ang Barangay Isolation Center sa Upper Bakayan nga mao ang eskwelahan. Dito ipahiluna ang 40 ka mga COVID positives matod ni Konsehal Dave Tumulak. Gipaniguro lang sa city government nga dili na makakatap ang virus sa komunidad. Posibleng unyang gabi mabalhin na usab sila sa Barangay Isolation Center. Gi-process na karon nato ang sa Upper Bakayan kay mahog mantog usagid sila ka compound dulan sa 40 ka mga nagpositibo ditong dapita. Gihikay pa nato ang ilang Barangay Isolation Center which is nahimutang ra pod at bang kinaara mo sa dinha ang ilahang eskwelahan. Probably karong gabi maka-transfer na ta. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay nagsugod na o gaapod-apod og tag 25 kilos nga bugas. Giatngan gyud ang mong distribution sa mga lumulupyo. Silian Singkulan sa report. Gisugdan karong adlawa sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan ang pag-apod-apod sa tag 25 kilos nga bugas. Pangonsumo kini alang karong buwana. Sa barangay Lagtang, dagha mga mulupyo ang gaatang nga mahatagan niini. Gani mapababay man o malalaki, mipasan sa tag 25 kilong bugas. Sama kan Josephine Manolo nga maoy nangunay og pasan kay ang iyang bana maoy gabantay sa ilang mga anak ug sa iyang ngan usab ang quarantine pass. Ganaan lang ko. Ta sa balay, gabantay sa kong anak. Lagi bugat. Walang ko'y bana. Samtang ang ubang mga mulupyo nga nagpuyo sa lagyong dapit, nagtampo-tampo aron iabang og sakyanan nga kargahan sa ilang bahing bugas. Kanang nasabutan kada purok, initiative nila kada purok, unsaon nila pag-claim dire sa barangay. Pero kaning mga lagyo, initiative nila, nagsabot sila, mga officials, nga nag-amot-amot sila, nabayranan, ingana, magdat sila sakyanan dire, daton nila sa ilang purok, sila mo distribute kada pamilya. Samtang sa barangay Kandulawan, giatngan usab sa mga mulupyo ang pagpanghatag niini, diin sa gawas nga bahin pa lang, daghan na ang nag-apong. Hinuon hapsay ang pag-apod-apod niini ngadto sa mga residente. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Gisugda na sa masakop sa Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, ang pakisusi sa mga kontrobersiya sa SAP. Subay sa wa ug tuo nga reklamo nga nadawat sa mga otoridad. Ang report ni Nico Sereno. Bibisita sa Mandaue City Hall kaganiha ang mga opisyal sa CIDG ug nakigtigom sa mayor ug pipila ka department heads gumikan sa kontrobersya sa SAP. Ang CIDG misugod na sa ilang investigasyon sa kontrobersyal nga programa. Daghang nadawat nga reklamo sila si Major Edwin Lacostales sa CIDG Mandaue, labi na sa giingong dili angayang makadawat sa hinabang. Yung mga hindi dapat makatanggap, nakatanggap. And then may mga mga complaint kasi may complaint desk naman sila dito. So para mapapadali yung investigation natin. Nagpaabot pa ang mga pulis sa master list sa mga beneficiaries nga ihatag sa City Hall officials. Kahinumduman, gimando ni Mayor Jonas Cortez itugyan ang listahan sa CIDG aron maimbestigar subay sa daghan kaayong reklamo sa mga giingong dili angayan nga makadawat unta sa kwarta. Gibutyag nila Costales gawas sa beneficiary laing aspeto sa investigasyon susihon usab ang responsable sa pag-apil sa listahan sa gireklamo. Papalin natin sila ng kaso. Mga tumanggap na hindi naman authorized, na hindi naman qualified. Siyempre yung sino yung paano sila naka-fill up? Titignan natin yung endorsement eh. Saan galing? Sino nag-endorse? Sino nag-fill up?
marami tayong titignan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nasolusyonan na ang problema sa mga persons deprived of liberty nga dunay untay nga i-release na unta apan dili dawaton sa mga kabaranggayan dinhi sa Dakbayan, Sugbo tungkol sa kahadlok nga COVID-19 carrier ang maong mga PDL. Samtang Cebu City Jail mopahigan usab og rapid test sa pipila ka mga piniriso. Adunay live update si P. Marie Dumabo. FM. Yes, Bob, kagahapon sa hapon nagtagbo ang kadagkuan sa Regional Trial Court ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Lagip na nagdumala sa Barangay Isolation Center ug ang kadagkuan sa BGMP 7. Pagatag og solusyon kalabot ni mga PDL nga doon na natay mga release order apan dili dawaton di sa tag sa kabarangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Jail Superintendent Renante Robio, Assistant Regional Director for Administration sa BGMP 7, nga gipasaligan ng mga barangay nga striktong mosunod sa protokol nga ipaswab test sa mga PDL sa dili pa kini pagawson. Sa Cebu City Jail, may 30 ka mga PDL ang wa kagawas kay nagdumili pagdawat kanila ang mga barangay diin sila nagpuyo. Gipaabot na lang usab ang resulta sa ilang test. If the PDL is positive, we have to call the City Health and the Barangay Isolation Center for them to look for isolation area. If he is negative, it would be supported by the result from the City Health, the swab test, the release order, and all other documents. Aduna executive order si Mayor Edgardo Labella nga nagmando sa pagpa-swab test sa mga tawo nga ipasod sa jail facility o sa mga PDL nga padung nang mugawas. Why no isuliran ang PDL nga taga-probinsya kay nakigalayon lang sila sa Provincial Health Office. Samtang ipaubo sa rapid test sa mga PDL sa Cebu City Jail. Nakahatag na og pasiun ng rapid testing kit ang Dakbayan sa Sugbo. Kaning mga number, this is because of the massive and coordinative and collaborative actions between the local government and the BGMP. Pero ang atong gamiton is ko ang paghihapon ang swab test. Ato lang ning gikuan, ato lang ning gihatagan ta para at least kahit paano makabalota didto. Mapasalamaton usab ang BGMP sa mga tao o grupo nga nihatod og mga tabang sa mga jail facilities sa rehiyon matag karon ug unya. Bob, sa labing ulahi nga natala sa BGMP 7 adunay 400 ka mga PDL o 25 ka mga BGMP personnel ang nagpositibo na sa COVID-19. Diha kini sa Cebu City Jail, Mandawi City Jail ug Lapu-Lapu City Jail. Hinon kasagaran kanila asymptomatic ug ang uban adunay mild symptoms. Samtang sa latest information usab nga gikan sa kapulisan dinhi sa Cebu City Police Office adunay 16 ka mga pulis, 3 ka mga non-uniform personnel ug 2 ka mga striker kon errand boy ang nasuta usab karon lang adlaw nga nagpositibo usab sa COVID-19. Gipahimutang karon sila diha sa Don Vicente Raman National High School. Bob? Thank you so much, P. Marie Dumabok sa imong live report. Usa ka party list group mihimakak nga konektado kanila ang Cebuana beauty queen Maria Higante nunod sa paggamit niini sa usa ka special pass. Samtang sakyanan nga gigamit ni Higante og sa iyahang Spanish boyfriend walay rehistro. Ania ang report. Gibutyag ni Colonel Roderick Mariano sa Cebu Provincial Police Office nga gipanghimakak sa usa ka party list group nga konektado kanila si Maria Cisaldo Higante. Kani human may gamit og special pass nga gikan sa party list group pagbiyahe nini kauban ang iyang uyab nga si Javier Filusa Castro ngadto sa Bagatan. So kwahi kini sa nakabutang sa certification nga gihuptan ni Higante ngadto sa mga otoridad nga manguligta kuno og donation sa ngalan sa party list group. Nadakpan ang duha samtang nag-inom og ilimnong makahubog og nangaligo sa dagat didto sa Moalboal. Gihulagway ni Mariano nga falsification of document ang gihimo ni Higante. It was denied already by the patrol party list na hindi nila kakilala yung tao na yan. That's why we will be filing additional cases dito sa tao na to dahil for falsification ng mga ng dokumento ng mga ano. Laing kalapasan sa duha ang paggamit og sakinan nga way rehistro hinungdan nga ila kining gi-impound tamtang gipayag sa kadakuan sa kapulisan nga gipa-explain na niya ang mga pulis sa mga checkpoints nga naagian sa beauty queen kinsa gikan sa Cebu City.
Higpit nga ginili ang pagsunod sa lalawigan sa Sugbo ang mga tao kon walay pagtugot gikan sa gobernador. Si Higante ug uyab nini gipasakaan og kasong kalapasan sa quarantine protocol. Na nag-swimming dun sa Panagdama Beach Resort at umiinom. Kaya sila naaktuhan ng ating mga tourist police doon dahil pinagbabawal ang pag-swimming at doon sa era na yon, kaya sila nahuli. Ang duha ka mga dinakpan anaa sa custodial facility sa Moalboal. Gisuwayan pagkuha ang habig sa mga ginikanan sa beauty queen apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag. Oba ni Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gisusi karon sa Department of Health sa Central Visayas ang kamatayon sa katuig nga bata nga namatay nga nagpositibo sa COVID-19. Gipasabot ni Dr. Jaime Bernadas ang DOH Regional Director atol sa virtual press conference nga base sa mga initial nga kasayuran nga acute dehydration ang namatyan sa bata o nga may hilanat, suka o kalibang nga sud sa 5 ka adlaw sa wa pa madaa kini sa Tambalanan. Napaubos na sa COVID-19 ang bata sa Tambalanan. Di nagpositibo kini. Apan matod pa ni Director Bernadas nga kini ang usa sa mga tugan karon nga ang coronavirus bagyod ang hinungdan sa kamatayon sa maong bata. Gisusi usab kung taga-asa ang maong bata o nakahimo na sila og contact tracing aron mapaubos kini sa COVID test. Labi na ang ginikanan nini. Ang bata usa sa 3 ka mga namatay sa COVID-19 positive niadtong adlawng Domingo. Ang COVID na virus, very rare o kung mahitabo man, mag-presentar siya o acute gastroenteritis. So, wala tayong mabasa ng mga report sa laing nasod o report sa Manila nga namatay ang usa ka bata tungod sa acute dehydration dinagi sa COVID. Mayong hapon sa tanan, ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Padayon kang monitor sa bagyong Ambo, kaniyang alas 10 sa buntag base sa atong available data. I-estimate kini nga nahimutang sa 385 kilometers sa silangang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Aduna kini gikusbong hangin 55 kilometers per hour ug pagunos sumabot og 70 kilometers per hour. Napakini gihapon sa tropical depression category pero sa mosunod na 24 ka oras i-expect ni nato nga mas kusog pa og mahimong sa tropical storm. Sa miaging mga oras, hinay kaayo ang pag-irong daily. Ug ang trough extension na rin ang sistema mo nagdala og badagumong kalangitan, inubanan na sa mga katag-katag na pagulan pagpanugdugong kilad sa tibok Mindanao. Santa ang probinsya sa Cebu, bubanan dapit sa Visayas, para kitang makasinati usab og mga panagsang pagpanag-ong nato sa madagumong kalangitan o patak-patak lang ng mga pagulan pagpanugdugong kilad. Ang bagyong Ambo napaghihapon sa kadagatan ug sa mosunod na 24 ka oras gi-expect nato nga mosakak kini until nga moabot kini sa eastern section sa Borongan City, Eastern Samar. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sundaw sa atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang puto, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini sa Netherlands sa Letrero Delphine, daghang salamat. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka person with disability nga wa malakip sa SAP beneficiaries naguol og wa na siyang kaugalingon. Si Luan Mirondina sa report. Gitabang kagahapon sa hapon ang 25 anyos nga usa ka PWD sa Purok Ube, Barangay Gunob. Usa siya sa mga nagdahom nga makadawat sa 6,000 pesos nga social amelioration subsidy gikan sa DSWD. Apan sa duha niya kaadlaw nga pagbalik-balik og linya, gibalibaran siya kay matud pa wa siya mo qualify. Dili ko no pwede matagaan ang ako ang umagad kay ang akong anak nagtrabaho og MIPSA, ang duli lay mo ko anana niya kay
Sa duli wala man gid sa ilang gitrabaho, wala may nagpaki-alam. So siya ang iyang bana mo naningkamot kay imposible man di siya matagaan nga PWD man siya. Kagahapon, personal siyang gihinabi ni Mayor Jonard Ahongchan ug iyang gisaysay ang iyang mga kagulanan. Nawadan og trabaho ang iyang live-in partner ug may 4 anyo silang anak. Gitunulan siya sa mayor og hinabang apan kalit lang siyang daw nawa sa kaugalingon. Sa diyang gidunol na ko ang katong iyahang para sa iyang katong amount na parehag amount sa SAP. Kadawaton siya dili kay maikugon nga klase nga pagabata. Sa dihang pagdawat niya, giluom siya, unya naluya. Nalukmay na urag na naloko siya. Nga motong hilot-hilot kay naglisod og ginhawa. Kanhi siya lineman ug dako unta siya og pangandoy alang sa iyang pamilya apan nahanaw ang tanan human makuryentehi samtang nagtrabaho. Ganiha gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang panimay ni ini apan ibutyag sa iyang ugangan nga kagabii gidana siya sa tabuelan uban ang iyang asawa ug anak. Lumad siya nga taga-Tabuelan ug nagkasabot ang lokal nga kagamhanan sa Lapu-Lapu ug Tabuelan nga tabangan siya ug ang iyang pamilya. Hinuon sa pag-abot nila sa Tabuelan, ipaubos sila sa 14 ka adlaw nga quarantine, ilabi na kay gikan sila sa Lapu-Lapu nga may ubay-ubay nga mga kaso sa COVID-19. Gusto siya nga adto didto kay mura og makahanggab siya ang hangin unya murag mapalayo siya sa maong problema. Sumoto nga ang government sa LGU sa Taboylan nag-assist. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nakasinati kaganina og bumper to bumper nga sitwasyon sa masakinan ang May Cebu South Coastal Road sa border checkpoint padung sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Sinkulan sa report. Ingon niini ang sitwasyon kaganihang buntag sa May Cebu South Coastal Road. Diin taas-taas gyud ang linya sa mga sakyanan nga molabang aron makasulod sa probinsya sa Sugbo. Gawas sa mga cargo vehicles, higpit nga gisusi sa kapulisan ang mga sakay sa private vehicles kung lakip ba sila sa mga exempted nga makalabang. Ang dili exempted mo U-turn gyud sa unahan. Apan sa pagpasabot ni Police Major Jared A. Spilare, hepe sa Talisay City Police, nga may mga sitwasyon gyud nga mobugat ang dagan sa trapiko sa dapit. We are always strict in the implementation. Nagi mo ipa-U-turn every day. Gani gibantayan na usab nila kung unsa usab nga mga oras nga daghan ang maglinya nga mga sakyanan nga molabang sa border. We already noted nga kining mga orasa mo na mga time nga mo build up gyud ang traffic. Diya, then it also occurred during 6 p.m. and morning. 2 p.m., 6 p.m. and morning. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Konsehal sa Barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City, mihimakak sa pasangil nga nalakip siya sa listahan sa mga SAP beneficiaries. Si Luan Merondina sa report. Usa sa mga reklamong gipakatap sa usa ka netizen ang giingong pagkalakip sa usa ka konsehal sa Barangay Kanhulaw sa mga SAP beneficiaries. Base sa official list, usa ka Emilia Baguio Birami ang usa sa mga SAP beneficiary sa barangay. Si Konsehal Emilia Birami Baguio may pasabot nga dili siya ang anaa sa lista. Ang ana to Birami Emilia Baguio. Ang ako man Baguio Emilia Birami man ko. Unsa man pagka ako ato? Na naguol jud ko ato mamoy kay ngano akong bata pati sa kuasa nagpost ato ma'am ipapriso gina ma'am nya naluoy man ko ma'am kay pagpatawag nako sa barangay nihilak man nga na siya mga bata gagmay. Ganiha mi patimaw ang 67 anyos nga si Emilia Baguio Birami ang tinuod nga SAP beneficiary ug mipasabot nga kanunay masaypan ang konsehal tungod kay nagligas lang ang ilang mga apelyido. Kaya ako Emilia man ko Baguio Birami. Yang kana mao bitaw na Baguio sud siya iyang ko Birami iyang pagaraga yang Baguio ka yang bana
Di mo po maglain ako. Karong adlawa, nagpadayon ang pag-apod-apod sa mga SAP beneficiaries sa barangay Kanhulaw nga nalakip sa left out kung kadto mga naka-fill out na sa SAP form apan wa mahatagi sa Social Amelioration Subsidy. 642 ka mga SAP beneficiaries sa Kanhulaw ang makadawat sa subsidy karong adlawa. Katuning gipanguli nga kinanglan pod nga ihatag sa katong mga nanginahanglan. So since giuli man ya do na may kamanduan nga pwede rang mahatag katong mga na-form daan nga qualified. Kay do naman tay mga waiting list ato, do na tay gitawag og mga left out nga nahabilin nga wa maapil. So didto nagkuha og mga pangalan para mahatagan sila. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kisay gaingon nga bisan sa pandemya, dili nakamamahimong fashionable. Ani ay grupo sa kababayan sa Basay, Samar nga naghimo og mga native artistic bags sa pagsugod sa ECQ. Ang mga bag in demand na karon. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Paghablon gamit ang tikog ug banig maoy nahimong panginabuhian sa pipila ka mga babay sagad kanila mga inahan sa Basay, Samar. Gikan sa pagporma, lakip na ang metikulosong disenyo sa mga handcrafted nga hablon. Sagad magtapok sila nga maghimo ug nahunong unta kini dihang gipatuman ang community quarantine sa ilang lugar. Sa tabang sa suki nilang mamalitay kaniadto nga si Elmera Judy 5. Sugod niya Marso, mas nilambo pa ang gitawag og babaylan bags. Katunang quarantine na source of income ang mga weavers kay all of a sudden ang mga exporters o ilang clients naputol man. So naputol so wagid sila income. Ang mga baga pinangita na sa gawas sa nasod apan nahunong tungod sa pandemya. Mas misikat karon locally. Sudlang sa duha ka buwan mihali na sila og dulaan sa 200 ka mga bag. Gani wa magtuo si Judy nga sa giatubang nga krisis daghan sa mga babae loko pa nasod ang ni-patronize sa fashionable, locally made, handcrafted native bags. Iyang gilagway nga nakatabang kaayo kini sa panganabuhian sa kababayenan samtang nagstay at home uban silang pamilya. Every time mo vacation whether sa Europe or sa US, daghan gyud ang mangutana na akong bag kay nindot gyud kuno kaayo kay ako man gyud ang ginarampa, they are able to continue the craft and then they're also earning the way they should have been earning kung wala tong quarantine. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mga episode sa GMA Regional TV's official website ang www.gmaregionaltv.com. Bisita ha usab ang among official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Among saludo sa mga kapuso sa mga frontliners alang sa tanang Filipino nurses nga naa sa gawas sa nasod sa atong pagsaulog karon sa International Nurses Day. Yes, saludo kami kaninyo. Thank you. Daan salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro. Tayong hapon mga kapuso.